A la una sa hapon. Dinhi sa kalibutan, wala kay kabalak-an kung ang Ginoo kanunay kaoban mo. Mga higala ko mo sa welcome din sa itong tulumanong ang matuod nga kaluwasan o baning inyong alagad sa kahanginan. Brother Daniel Flas Velias ang inyong kauban sa kanunay sa kasakit o kalipay. Magkuyog kita migalagi ka ng orasa, alauna hangtod sa alas dos sa hapon. Matag-adlang Lunes hangtod sa adlang Bernes. Mabati din sa inyong paborito o numero unong sibyahanan sa inyong mga dughan. Ang 91.1 Pacman Radio, nagsibya gikan sa dakbayan sa Jinsan. And rated as one of the most listened radio stations in Southern Mindanao. Well, sa ngalan sa among respected and divinely guided founder and inventor of Kapa Community Ministry International Incorporated, he is a brilliant man and known as one of the greatest inventor of all time. The inventor, Avable Inventors, ang aming minamahal at iniidolo, Pastor Dr. Joel A. Apolinario. At siyempre naman ang kanyang katuwang sa samahang ito. Sa hirap at ginhawa sila'y nagsama-sama. The overall Kapa Community Leader and Organizer in General Santos City and in the whole province of Sarangani, ang taong maasahan ninyo, no other than Sir John V. Ferolino. And to our young and dynamic Station Manager, Madam Cathy Kikamara, Program Director, Sir Nuris Lau, and to our energetic Chief Technical Director, Engineer Tata Nunes. Ako si Brother Daniel Flas Velias, ang magadapit kaninyo kanunay sa pagpaminaw dinhi sa inyong kinaham ug nabantog na sa kahanginan ang tulumanong ang matuod nga kaluwasan. At ngayon mga kaibigan, nandito lang aking broadcasting in tandem, Brother Roger Hansaman Kamingawan. Brother Roger, magandang hapon po sa inyo. Yes, Brother Daniel, good afternoon. And once again, welcome sa lainausab nga edisyon sa ato nga nabantog na kayo na ilhan sa kahanginan nga tulumanong ang matuod nga kaluwasan. But before we go further to our discussion, Brother Daniel. Yes, Brother Roger. Labing balaan, silimbahon og mahigugmaon nga Dios. Yes, Lord. Ikaw mo'y tag-iya sa among hinulaman nga kinabuhi. Dili matugkad among kalipay sa pagpasalamat kanimo Ginoo. Yes, Lord. Inimatahom nga kahaponon nga imo kaming gidala na usab niini nga tulumanong ang matuod nga kaluwasan dinhi sa 91.1 na Pacman Radio. Nagaduol na usab kami diha kanimo o Dios tungod yes, kay dili kami takos among kugalingon. Mag-aabri kami karon sa imong mga balaang pulong o Diyos. Among paghisgutan kining ministry nga imong gipial sa among pinalangga nga founder, Pastor Dr. Joel E. Apolinario. Amen. Tabangi kami o Diyos. Yes, Lord. Kami kaalam nga langit nun. Aron sa ngana makahimo kami sa pagsultis kahanginan o yun diha sa imong kabubuton. Busa, tabangi usab kini nga sibihanan o Diyos ang 91.1 na Pacman Radio. Yes, Lord. Og ang tanan nga membro sa Kapa Community Ministry International Incorporated sa tibuok kalibutan, ikaw Ginoo magapakamayo kanamo labaw sa tanan ang amo usab nga mga suki nga tigpaminaw nga padayo nagasunod nining tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Amen. Daghang salamat nga imong gitubag og imong gidungog ang among mga pagampo. Pasaylo ang among sala sa ngalan o gahom sa imong bugtong anak mao si Ginoong Hesus amo nga personal maluwas. Amen. Well, adlaw Miyerkules karon mahigalapit sa 15 sa bulan sa Mayo tuig 2019, Brother Roger. By the way, may I ask you, what is your feeling now? It's okay. It's okay. Daniel, as usual. Maayo apan usahay naay bation. Mm-hmm. Pero ato kanunay nga isalig ngadto sa atong Ginoo. That's right, Brother Roger. We should fully trust to our Heavenly Father, our
problems, and we should cast to him because he has promised that he is going to supply our needs. No worries, no worries at all. Well, Brother Roger, do you have a special announcement? If you have, you go on. Murag wala naman, Brother Daniel. Okay, before we go further on our discussion today, amo sang ipangahatag ang among mga contact numbers alang sa Smart and Talk and Text users. Pwede niyo mapabot ang inyong mga text messages 0950-1554-790. Ugalang sa Team and Globe users, pwede niyo mapabot ang inyong mga text messages 0997-7552-760. Our calling line 0910-700-2326. Brother Roger, this is your turn. Yes, Brother Daniel, naka-live sabta karon mga higala o mga suki ng ating paminaw sa ato nga live streaming din sa 91.1 Pacman Radio Facebook page. Alang sa ato nga mga viewers nga nagatanaw karon sa ato nga live streaming, atong mga kapamilya, kapatid, mga kapanyans nga naa sa nagkalain-laing dapit diri sa nasod Pilipinas, ang uban diha sa atong mga kapa fellowship centers nationwide, o ang ato usab nga mga viewers nga nasa abroad karon, atong mga OFW, happy viewing and happy watching ninyo karon nga kahaponon. Yes, sa mga higala o mga kapamilya, kapanyan, sa alang sa inyong mga text messages o inyong mga reaksyon, inyong mga opinion sa ato nga paghisgutan nining ato nga tulumanong ang matuod nga kaluwasan, inyo lamang ipadala sa amo nga mga cellphone number. Ang ako nga cellphone number 0926-9853-714. Osbon ko 0926-9853-714. Ang akong isa kalinya 0935-201-3848. Osbon ko 0935-201-3848. Yes, Brother Daniel. My dear countrymen, friends, ladies and gentlemen, nandito na tayo sa ating segment na pinamagatang ang balitang dapat ninyong malaman. Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po ang inyong tagapagbalita, Brother Daniel Flas Villas, ang inyong laging kaagapay sa lungkot at tagumpay. Well, today is Wednesday, May 15, 2019, at meron na lang 230 araw na natitira sa taong 2019. At hito na ang balitang dapat ninyong malaman. Kapa, mapagkakatiwalaan ngayon, bukas, at mapagkailanman. Bakit ang Kapa mapagkakatiwalaan? Ang Kapa Community Ministry International Incorporated ay isang religious organization na ang namumuno ay isang taong eksperto at dalubhasa na ginawang instrumento ng Diyos upang maiahon sa kahirapan ang sambayanang Pilipino. At ang taong tinutukoy ko ay walang iba kundi si Pastor Dr. Joel E. Apolinario. Bakit ang Kapa mapagkakatiwalaan? Napag-alaman na si Pastor Dr. Joel E. Apolinario ay marami nang natanggap na prestigious awards. Bakit ang Kapa mapagkakatiwalaan? Dahil may mga magagandang opisina, may mga magagaling na abogado, at mayroong bilyon-bilyong sari-saring negosyo. Bakit ang Kapa mapagkakatiwalaan? It's now more than 3 years in operation. Until this time, walang mimbrong nagreklamo at walang mimbro na hindi nakatanggap sa ng blessings o love gifts. At walang pangakong hindi natutupad.
At sa katapusan, lagi ninyong tatandaan na ang Kapa ay mapagkakatiwalaan ngayon, bukas at magpaka ilanman. Hanggang dito lang po tayo mga kaibigan at ito po ang inyong kaagapay. Brother Daniel Flas Villas, ang inyong laging kaagapay sa lungkot at tagumpay. Well, mga higala, doon na kita ay 14 minutos na. Humana milabay ang alaw na sa hapon. Then, higapon sa itong panagoban sa tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Kinigihapon ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Roger Abing Kamingawan. Brother Daniel Flas Villas, ang inyong laging kaagapay sa lungkot at tagumpay. Well, mga higala, ato karong ipadayon ang atong ginisgutan. Nga no, Kapa mapagkakatiwalaan ngayon, bukas at mapagkailanman. Tinood na mga higala, nga kini nga Kapa Community Ministry International Incorporated. Nga kinahanglan nga ato gining saligan. Kay ngano kini nga ministry mo kini ang gigamit o giinstrumento dinhi ang atong pinalagang founder and inventor. Nga siya ang gihimo nga instrumento aron ang sambayanang Pilipino o katawhang mga Pilipino makalingkawas nining matudpan nining problema sa kawalad-on o giya kining dad-on ngadto sa madagayaong kinabuhi. Busa, walay ingon nga kabalakaan. Kaya nga no, ang ato nga Kapa Community Ministry, adunay mga adunay daghan nga maayo nga mga opisina. O adunay sa tay kumplido kitag mga abogado. O niya, o ngayon pa ni ana, naakitay negosyo nga ginahimo dinhi nga kining niya for the furtherance of the ministry. O ngayon man usab, alang sa mga membro nga makatrabaho sab ni ini. O gano pag yun, nga kini angay nga saligan kining Kapa Community Ministry. Kay dili ikalimod nga atong pinalagang founder and inventor, daghan kayo ng mga award nga nadawat. O gikan sa mga award ka na magahatag o mga pasidungog, mga gikan sa mga institusyon nga nagalantaw sa usaka kaning usaka individual nga angay bagyo siya nga taga-award. O gamaw ka na nga daghan kayong nadawat sa atong pinalagang founder and inventor, Pastor Dr. Joel E. Apolinario, tungod siyang talagsaon nga hiyas o yung man talagsaon nga pamaagi ni inigyon nga to liberate the poor people from the bondage of poverty. Ngano pag yun nga ang Kapa nga kini dapat gutanto sa ligan? Kaya kini nga maong ministry mga higala. Aduna usay kananga ginatawag og mga pamaagi og labi na gidinhi. You know, Kapa Community Ministry is a religious organization but non-denominational. Oh, gina-invite og ginahimo nga mga miyembro dinhi ang nagkalain-lain nga mga bulok sa tao, kalain-lain nga mga tinuhoan og kini nagainusara lang sa tibuok kalibutan. Kay nga ngano mang higala, gi-combine din ni atong pinlagang founder and inventor, Pastor Joel E. Apolinario, nga kinahanglan din nga, the spiritual and material will go together. E kasagaran karo mga religious organization, ang ilag yung gi-focus lang ini, kana mga spiritual nga mga butang. Dili din na ingon na Buddy Roger nga dihala nato i-focus niya ng mga espirituhano nga mga butang. The spiritual and the material will go together. O nakita niyong kahimtang din sa Kapa, nining ginahimo karon. Ano na ipanultihon, Buddy Roger? Nga according to the greatest statesman Cicero, Roman statesman Cicero, yes, if no one acts, who will? If not now, when? Sa Tagalog, Buddy Roger, kung walang gagawa, sinong gagawa? Kung hindi ngayon, kailan pa? O sa Binisaya, kung walay mo buhat, kinsay mo buhat,
og dili karon kanos apa. So mao kani ang ginahimo karon ni Pastor Dr. Joel E. Apolinario. Kay wala mang ginagadir og himo ni Neville Roger. Og sumala pag yun nga, tungod lagi sa kaalam o gagihatag niya sa Ginoo nga makahimo o iyag yung nahimo kini nga mao nga pamaagi. Niyatong na panahon, Brother Roger, nga sa kanunay pa nato si ikauban nato, Brother Roger, si founder. Yes. Ningon siya sa ato, di ba, Brother Roger, nakadungog mong kita. Nga, Brother Daniel, Brother Roger, kung sa labing tinuod, ako-ako lang kini nga kaalam, wala ko'y katakos nga mapatuon ako ang mga tag-as nga naa sa panggobyerno. Mapatuon ako ang mga general, mapatuon ako ang mga senador, mapatuon ako ang congressman, governor, o pa. Wala ako'y katakos ni ana. Pero tungod kay ang Ginoo, nagagamit ka nako, dili pud siya makabalibad din. Yes, Brother Daniel. Brother Roger. Mau bitaw, Brother Daniel, nga dapat balance na. No? Balance, good. Dili pud more on na... Material. Kado sad. Oh. Kinanglan balance. Balance. Ang material o spiritual balance na kay mao na ang ministry ni Jesus Christ. Yes, oo. Usahay man gud, no? Amo bitaw ni akong gikuha ni nga prepare your outline. Kay doon na po tayo mga membro usahay nga kwarta-kwarta lang. Kwarta-kwarta. So mo na inungdan, kung atong basahon, mubasa tag teksto, Brother Daniel. Yes, so much better. Na okay. Sa gisulat ni San Pablo, San Pablo kay Timoteo. Okay. Ningon siya din sa 1 Timothy. Mm-hmm. 1 Timothy 6 verse 17. Ingon din sa Bisaya na version. Ingon din. Og mahitungod sa mga dato ni ining kalibutana. Yes. Sugua sila sa dili pagpahitaas sa ilang kaugalingon. Mm-hmm. Sumuni ang mensahe alang natong mga membro sa Kapa. Kay usahay kwarta-kwarta lang kita. Tinuod na, o. Imo ba nang namatikdan, Brother Daniel, nga doon na sa tayo mga membro nga kwarta-kwarta lang? Tinuod, o. Ni sa pagbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan ng mga bahandi. Insakto nang kinahanglan yung tagkwarta. Okay. Insakto na nga kinahanglan mo improve ang atong lifestyle kay doon na po tayo panginanglanon sa atong kaugalingon o ang ikaduha diha kinahanglan mo tabang ta sa ministry. Dili kay naghuna-huna ta kay nanatay dakong panalangin unya mo gawas na ang atong pagkagribi mo na'y delikado mo ni tambag ni San Pablo ngadto kay Timoteo ningon siya nga ni sa pagbutang sa ilang paglaom diha sa walay kasiguruhan ng mga bahandi. Ay, kanagom... Kung dili sa madagayaon gayod sa tanang butang, aron atong pagakalipayan. Okay. So, klaro kayo, Brother Dinya. Yes, ang, Brother Roger. Bisan si San Pablo, iyang ginorture si Timoteo, nga kinahanglan ayaw pag, ingon niya, tambagan, mahitungod sa... mga dato niining kalibutan na. Sugua sila sa dili pagpahitaas sa ilang kaugalingon. Tinood kayo na. Kayo usahay mo improve ang atong lifestyle. Malimot naman ta sa ato nga mga kaigsuunan nga mga pobre. Tinood. Niintra ta din sa Kapa. Tungod kay ang atong tinguha, dili kay ang ato rapong kaugalingon, kundili, mutabang puntangan to sa ato nga mga so, muna, Brother Roger, muna ginaingon nga, kung doon na natin mga blessings, we have to share our blessings. Yes, Brother Daniel. Mupaambit ka po ta, Brother Roger. Nga to. You continue. Okay. Padayon. Okay. Kinahanglan managbuhat silag maayo sa pagkadato sa mga maayong binuhatan. So, tiaw muna, gwapo kayo ang tambag ni San Pablo. Alang ni sa mga membro usahay ang atong thinking kwarta-kwarta rin. Usahay ni sulod ta sa Kapa, dili kay mutabang ta sa ministry. Kung dili, ang ato rapong kagalingon atong giunahuna ang ato nga ginansya. No? Apan na ang Biblia nagtambag yun, kinahanglan managbuhat silag maayo sa pagkadato sa mga maayong binuhatan. Sa pagkamahinatagon. Klaro kay Biblia. So, alang ni atong mga membro usahay. Ako, Brother Daniel, I really appreciate
brother kinsani si Logronio. Ah, nakita nimo ang iyang pagka generous giver, brother din. Nagsuporta siya sa buluhaton sa Ginoo. Iyang kaugalingon nga sa lapi nga gikan rapod sa ato nga ministry, itabang siya ning sweldo siya og mga lay preacher. Og do na pay uban diha nga mga generous giver, nakita nato nagatabang yon sa buluhaton. Nganong ning ana brother Ger? Brother Ger. Nganong ning ana na si brother Rodi Logronio? Tungod kay iya pong gilantaw ang atong pilangang founder and inventor nga very generous man. Very generous man. Una nga ang ingon nga leader ginasunod siya sa tanan o kanato. O ginasunod nato siya. Una nga kini si brother Rodi Logronio. Iya kana usab nga nakita ngadto sa atong pilangang founder and inventor. Okay, padayo. You continue that. So, ang 18 ingon ni kinahanglan managbuhat silag maayo okay. sa pagkadato sa mga maayong binuhatan sa pagkamang pagkamahinatagon o pagkamapaambiton. Maunay gusto sa Dios mga higala, mga kapanyans, mga kapamilya alang sa ato nga mga membro nga usahay. Doon na pagani one time brother Daniel nga natay membro nga doon sa ato. Doon na po siya iyahang computation. Bisag doon ay computation ang ato nga ministry. Naapod siya iyang computation. So mauna nga usahay ang atong gihuna-huna kwarta-kwarta lang yun. Mauna yung lisod po nagpa-member taaning kapa kini. This is a lifetime ministry. Ang Kapa Community Ministry International Incorporated. Apan ang problema diha, kung ang kwarta na gani ang imong alagaron, imo nang kalimtan ang espiritual ni mo nga kining gitawag ni mo obligation ngadto sa imo nga ising katao, unay problema brother Daniel. Mauna, nga, brother Roger, batong ginaingon nga kita kanunay gipahinumduman nga ang atong kanabitaw nga focus sa nining kalibutan na kadilit lang mapukos nining matudpa nga mga butang mga lumalabay lamang. Yes, brother Daniel. Hinoon na labing importante yun nga aduna tay salapi nga ato nga mahoptan o magasto na ito, brother Roger, because there is a saying that when we move, we spend money. Even we don't move, we spend money. Ang kwarta, importante, brother Roger, sa ato din eh. Basta kay ato lang yung hinunuman kanunay nga nagingon nga the love of money is the root of all evil. Actually, ang kapa is nagitay mabasa sa Biblia nga dunay kabos pada to. All right, basahan daw Brother Roger. Kung atong basahon ning another writings ni St. Paul no sa Pablo, there is a 2 Corinthians chapter 8 verse 9 sa Bisayan na version ingon din niya. Kay kamo nasayod na sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan tuod siya dato tanawa bisan si Ginoong Hesus dato iya gud tanang butang pinakadato sa tanang dato brother Roger nagingon dito sa si Salmista David nga nagingon ang Dios nga ang dagat iya tanang butang ning kalibutan bisan ang bulawan ang salapi og bulawan ako man okay ingon din ni atong padayonon nga bisan tuod siya dato, siya nahimong kabos. Si Ginoong Hesus bisan siya dato, iyagon ning tanang butang. What do you mean, Brother Roger, nga siya bisan siya dato, nagpahimo siya nga kabos? Can you further explain that? It means that, Brother Daniel, bisan siya dato, bisan siya taas, pero nagpaubos sa iyo to galingon, siya nahimong kabos, alang kaninyo aron nga pinaagi sa iyang kakabos kamo mahimong dato. Dato. So klaro kayo ang Biblia brother Daniel. Yes. So kini usa ka tambag usahay manggod atong batikon nga kita kwartahan na. Unya malimot na punta sa atong ising katawo. Ha? Nakapokus lang ta sa atong mga outline sa atong kinabuhi ka.
Karon kay dato nako, milyonaryo nako, mupalit kong balay nga nindot kaayo. Akong iparinovate ning akong balay, akong guwapuhon ni akong balay. Kumusta man ang imong responsibilidad, Brother Daniel? Yes, oo. Imong spiritual responsibility sa ato pod nga isig katao. No? Mao na murag nalimtan na nato ang atong spiritual responsibility ngadto sa ato nga mga kaigsuonan usab nga mga kabos. Oh, kung atong maobserbahan, dunay daghang mga biggers diha. Anywhere in the city kung mo suroy ta Brother Daniel. Mismo sa kanang naa pagyud sa pultahan sa simbahan. Tinuod. Pero ikaw kay naa naman kay imong kwan, unsa ba imong bation? Si Ginoong Hesus klaro nag-ingon si San Pablo nga kay kamo nasayod na sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo nga bisan tuod siya dato. Iya gunta ng butang. Iya man ang giangkon. Bisan dito sa sinulat ni Salmista David, ingon siya ang bula ang kining yuta ako ang dagat tanan. Ang yawa wa gid ning claim nga na iya. Pero ang Dios nag-claim siya nga ang tanang butang iya. And so, sundon, we people, Brother Roger, kita usab may ngontangan nato ang mga butang daghana kaayo, Brother Roger, pero atong hinuduman nga we are just stewards. Dili kay madato na ta, mahimo na tang greedy, mahimo na tang dili manggihatagon, mahimo na tang dalo ngadto sa bisan sa atong sulod sa atong parimalay. Importante. No? So klaro kayo mga higala o mga kapanyans, kapamilya, ingon gani si Jesus Christ, siya nahimong kabos alang kaninyo aron nga pinaagi sa iyang kakabos, kamo mahimong dato. Tinood. Nagpaubos si Ginoong Hesus sa dinhi pa sa kalibutan, mao na atong sundon po. So kung atong balikon sa pagbasa, Brother Daniel, okay. Dinhigahapon sa sinulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Kung atong balikon tong ganina, dinhi ta sa bersikulo 6, hinuon adunay dakong ganansya diha sa pagka-Dios nun. Ano importante? Dakong ganansya dapat, sa pagka-Dios nun. Equal ang imong pagtagad. Doon na kay spiritual aspect, no? Na imong i-apply sa imong kaugalingon. Doon na pong kay material. Kay di man pwede mo nang imong giingon ganina nga, Brother Daniel, spiritual and material will go together. Okay, so, kasagaran ko ba din, Roger, karong panahon na nga kasagaran sa mga kanang mga religious organization, no? Ang ilan lang yun nag-focus sila nga to sa mga kanang mga spiritual lang yun. Kaya doon ay mga brothers and sisters, Brother Roger, nga ilang nga mabisitahan lagi ampuan nila, Brother Roger. Diha lang kutob yun na ng pag-ampo. Og mas nindot yun nga human sa pag-ampo, doon nag-iipa, kanang ipamilin sa pamalit o bugas. Perte magkaampo. Imong tanaon, kinasing-kasing. Mabitaw na, doon ay wali, anak, Brother Daniel. Kung maglakaw, murag step to Christ. Kung magwali, murag desires of ages. Pero ang kinabuhi, grit. Controversy. Mabitaw na, Brother Daniel. So, kinanglan, kani siya pagtudlo man ni nato nga mahimo tang Christ-like attitude. Kaya kanilang tinuod, Brother Roger, no? Kining yung Kapa Community Ministry International Incorporated. Mao kini ang ministry nga ginahimo niya ito ng panahon na. Kaya ang ministry ni Jesus Christ, no? Kanang i-encourage niya kanang preaching, yun man ang health ministry o welfare ministry. O talagsaon kini ginahimo, Brother Roger, nining Kapa Community Ministry. Kaya nagsunod kini, Brother Roger, na ang ginatawag po sa James 1:7. Unsa yes. Gingon na, Brother Roger, nga naaday ginisgutan diha ni kanang James 1:27 pa sa Brother Roger. Okay, ba kindly read that to. James, take a pure religion. O mo tay diha ang James 1:7, Brother Roger. Og mao kini gyud ang ginahuptan dinhi sa Kapa Community Ministry International Incorporated. Okay. Okay. Santiago Baytisite. So atong basahon ni. Ang relihiyon nga putli og dili bulingon sa atubangan sa Dios nga atong amahan mao kini. Unsa man siya? Ang pagduaw sa mga
ilo og mga babaeng balo sa ilang pagkaguol. So mo bitaw ni Brother Daniel ang kitabo sa Kapa Community Ministry International Incorporated. Doon na tayo mga membro nga naas kagulanan. Tinood, oh. Number one, yun nga problema na to sa ato nga susyudad karon is kanang gitawag o poverty. Kawad-on. Kanang kawad-on. Kawad-on sa ginabuhi. So mo na hinungdan ang Kapa Community Ministry International Incorporated kung atong kanaon ang mga kabos atong gipadato. Ito, atong gibasa ganina. Yes, So, nag-ingon din ang relihiyon nga putli o dili bulingon at tubangan sa Dios na atong amahan maokini ang pagduaw sa mga ilok o mga babaeng balo sa ilang pagkaguol o ang pag-amping sa kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Alright. Oh. Mauni siya, usan ni siya ka ihimplo nga angayan pod nato nga tagaag pagtagad no kitang mga membro nga kinahanglan aduna tay atong ampingan ang atong kaugalingon nga dili ta mahugawan sa kalibutan. Kaysa dihan ang kwarta na mao na gani na ang atong himuog Dios pod. Ang kwarta dili man na kining dili sa ato nga Ginoo, ha? Kining mahimo tang dato mao ganitong itambagan ta dinhi sa sinulat ni San Pablo ngadto kay Timoteo nga og mahitungod sa mga dato niining kalibutan na suguha sila sa dili pagpahitaas sa ilang kaugalingon. Ha? So kay kasagaran ba di Roger, no? Kasagaran ba no nganang duna na kay matud pa buhong kana sa bahandi o ingon nga dunay usahay nga awan na yung makapugong na ko ani kay tanan nga mga kaning mga butang nga gustuhan ako ako gini mapalit na ako daghang mga bahandi mo na ingon na ba di Roger ga dili na tugyod kanang ingon nga ang bahandi na ang mulabaw kaysa atong pag-alagad sa Ginoo. Yes, Brother Daniel. So atong pasahon na padayon kay ato na mabasa din. All right. Oh, sige. Dinhi sa sinulat ni San Pablo kay Timoteo sa versikulo 7 sa 6 ning kay wala kitay bisan unsa nga gidala nganhi sa kalibutan. Wa kitaw. So pagkatao nato gikan sa sabakan sa atong inahan, wa kitay gidala, Brother Daniel. We are naked. Naked. Ha? Oh, hubad ta, Brother Roger. Oh, okay. Sige. So ingon dinhi, siguro na lang gayod nga dili kita magdalag bisan unsa ngadto sa gawa sa kalibutan. Tuod ba na? So unsa may madala na to kung kita mamatay? Wa gyud, Brother Daniel, mo ni padayon din eh. Apan kung kita adunay makaon og ikabisti, kiniigo na nga makatagbaw ka na to. So mao na nga balance bitaw nga kita gitagaan tag panalangin, gipadato ta. So kinanglan nga ato pong atimanon ang ato nga isigaw. So man importante dili kay mahimo tang greedy, mahimo na tang dalo, dili na ta manggihatagon, nagsige ni tag huna-huna ang akong kwarta dihas ka, sa Kapa karon iabot na tag mga million. 20 million. Oh, 20 million. Ang akong kwarta. So tingali sunod tuig maabot na nag 40 million. So dili maayo na siya. So do na puntay mo bitaw ni ang gitudlo ni founder nato, kinahanglan mahimo tang manggihatagon. So nindot kaayo dunay mga testimony diri, Brother Daniel, ako ni basahon. I like that. Okay, go. Pugpat na po na. Sige, sige. Okay. Ingon din ni Brother Daniel. Ingon sa testimony. Yan beside ang 2 Corinthians 9:6-7. Ako midunit ko tungod kay nagtuo ko sa ministry ni Pastor Joel Apolinario. Okay. Nakita nako sa akong pagka-membro og og pag-donate. Nakatabang usab kini sa ubang tao. Indot kayo ang testimony, Brother Daniel. So equal, doon ay pagtabang, ha? Doon na siya spiritual. Kung daghang nag-donate, unya, ilambo ang ministry gamit ang kwarta na to, nga gidonate, nalipay ko kay uban nini ang kamatuoran nga daghan o tao ang nalipay. Tinood. Indot kayo. Ang natabangan og matabangan pa. Mauni ang gingon nini. Kalipay ko na lang nga ang dune nihatag og pahinungod kanako isip donor tungod kaya nilambo ang ministry. Ikaw og muhatag ka, dili baka malipay nga gipahinungdan ka sa imong gihatag. Ikaw, Brother Daniel, tinuod na takot ka kalipay. Pasalamat yun, pasalamat. Para kanako og ako akini, nalipay ako kay ang akong gidonar sa Kapa nagamit sa maayo.
Panginoon. Tinuod na, nakita nako sa uban nga pundok, korporasyon o grupo nga bisan pa o kompleto o papel. Apan ang nagdumala niini adunay personal nga interes. Daghan kayo na diha, brother. No, daghan kayo. Oh. Dili gihapon kini magmalampuson. Ingon niya dinhi, I am proud Kappa member. Oh. Tungod kay mas midako akong kapasidad nga mutabang sa mga tao nga mas nanginahanglan. Kaning mas nanginahanglan. Oh. Berte kanindot ni. Oh. Kung ang imong tomong sa pagdonate mao ang makakwarta, ayaw na lang og donate. Mao na itambag niya. Oh. Dako na kong kalipay nga mo madungog nga daghang mga maestra ang dili na sigig absent para lamang mangitag kwarta. Bitaw tinota. Mambayad sa utang. Karon halos nalukat na nila ang ilang mga loans og mga gipang prenda. Kung ikaw muhatag, ayaw pagduha-duha. Kay ikaw, pagabalusan sa makadaghan. O nana, biblical ni. Hmm. Ang pagdunit, wala sa naulahi og nauna. Kundili sa imong tumong. Ginalan ang atong focus mo. Oh, kung ikaw adunay pagduha-duha, ayaw og hatag. Kay mahimo kaanang hipokrito. Kung muhatag ka sa imong isigkat ingon, dapat tiunay og putli. Nakasulti ako niini kay kini, dili lang mahitungod sa kapa kundili sa tanang butang, kundiin kita mihatag og donasyon sa panahon adunay mangayo og panahon. Usab aduna kay gustong hatagan. Kung supak sa imong kabubuton ang manghatag, ayaw pagdonar. Namo ni hagit niya. Kung supak sa imong kabubuton kay mahimo kang greedy pod, agingon ni Biblia. Pagdonar kay basin mamuyboy karaunya. You cannot give what you don't have. Ayaw pag-apil tungod kay nag ibog-ibog rakas uban. Hatag subay sa imong kasing-kasing. Kay ang paghatag walay standard nga balaod except og unsay tiunay nga sulod sa imong kasing-kasing. Tinod na nga kaya ranimo ihatag. Kita mihatag og wala naghandom nga maulian sa material. In 2006 ingoning ato nga naghatag ko muni. While taking my exam, I promise while praying to help those in need as long as I can. Which I still keep to present, and this is that my heart dictates me to do. I am saying this not because kaya nako. I am saying this because I am proud Kappa member who have the heart to help others. This is not about understand the government just wanted to protect the people. Daghan pa kog isulti pero taas na kayo, kapuyo na mo. Ikaw, anong sayo? Unsa may imo? Well, mga higala, doon na kita'y 37 minutos na human na milabay ang alaw na sa hapon. Din higapon sa itong panagoban sa tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Kinigihapon ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan, Brother Roger Abing Kamingawan, Brother Daniel Flas Velias, ang inyong kauban sa kanunay sa kasakit og kalipay, Brother Roger. Magsugod na kita sa pagumasa din sa itong nagatapon o mga text messages. Gikan sa 521, hilom na lang na sila kay kung dili na siya maghilom, tahion gyud nako ang ilang baba. Sige na lang, yaw-yaw kitang mga membro sa Kappa, ayaw mo kahadlok kay ang Kappa magapadayon, dili kini basta-basta nga bungkagon. Salig lang ta kay founder Dr. Pastor Joel Apolinario, mawato pa ganit si Libby Kappa, God bless. Yes. Pero Brother Roger, mabitan ang gahimot na karoon rin kayo. Nangahilom na yung mga station? Mga detractors, nagwali na taroon? Nagwali na taroon. Okay, nagwali taroon. Pero atong naobserbahan, Brother Daniel, kung mag-preach ta, gamay atong viewers. Sige lang. Pero kung mga takita, pwede naghanag viewers. So, okay lang. Atong pasalamatan ang ginoong kay kini ministry man ni Brother Daniel. Right. Katong ato, minsahi alam sa mga membro. Nga dili ta mahimong greedy.
Okay. Yes, Brother Daniel. Dinhi sa atong live streaming gikani kay Milhan Rohani. Good PM sir, hayahay kaayo ning naatay kapa. Unya naapuntay trabaho. Hayahay gyud, dili gyud ta maglisod. Salamat kaayo sa kapa. O tanawan ang mga testimony. Tabong mga detractors karon. May pay maghilom na mo. Well, Brother Roger, gikan sa 519, mga bro, maayong hapon kaninyo. Pagbuot sa Dios sa Isaiah 45:3. Ugnia po din ang 1 Samuel 2:7, Brother Roger. 1 Corinthians 9:11. Palihog ba sa salamat. Sunod na lang po natin ipasahon. Okay. Take note natin auto. Okay. Cellphone number. Ingon niya, good morning mga Brad. Good morning to. Ay, nagdaog man si Governor John Tamayo, nagdaog man siya sa South Cotabato. Mabutangan na jud og opis kapa ang banwa sang tupi. Damo gid salamat sa tanang nagsuporta kay Gob John Tamayo kay sa mga members sa kapa kay next year makapahulay na kami trabaho. Ay pud mo pagpahulay sa mga pamimpro mo. Padayong gihapon dire sa Sagingan sa barangay Simbo kay kapoy na kayo di bitaw na tiaw nang mahimo tang trabahante pud ana. Salamat kay founder og sa Kapa Ministry og sa mahal nato nga Ginoo nga manluluwas. Kini inindot kayo. I love you Lord, makalingkawas na gid kami sa amon kalisod. Mo na yang mensahe Brother Daniel. Well, Brother Roger, gikan sa atong diehard followers. Good PM mga sir, pila di ay ka party list ang makasulod sa Kongreso. Nakasulod ba ang PBA party list? Ngunay problema. Angat party list? Naihudas nakasulod yan. Yes, pero ang angat? Ang angat ning salom yun, wala angat. Yes, Brother Daniel. Dinhi sa ato nga live streaming gikani kay Mylene na Pariño Kimay. Good PM Danger, great good PM lang po. Nako ako Mr. Mrs. nga guwapa. My God. Ang pangalan si Maymay. Mabuhay ang kapa og si founder. So mabuhay ninyo no. Diya sa imo Brother Daniel. Good PM Kuya, mosta lang ko sa magulang nako sa bukid sa Baliton Kuya. Nakadugog imong kuya ron. Nakadugog to, okay. Happy listening. Happy listening, Baliton. Kumusta mo diha? Kay, kung kami diri, maurag hapon sa inyo. Yes, Brother Malipayon. Daniel, sa akong cellphone number. Ingon niya, mga brother, more power sa inyong programa. Ikumusta rako, ikumusta ranako si Janjan, sa Janjan man, hindi man si Janjan Singkaw po. Chi-chi og si Istila. Oy, kumusta mo Janjan, Chichi og Istila? Diyan sa imo brother. Well, gikan sa 721. Good PM mga brothers. Ayaw na ninyo pansina si Janjan makabot-bot. Okay, kay nagbasa ra og nagbasa ang ba-baan at labaw pa na og babay manulti. Pero og mga taki na pod na. Wala nang kuan siya karon. Kanang tag-iya anang Torjak Ares o kanang tag-iya anang basta na magsugod na po mo no? Di na mo undangan. Di na mo itong undangan. Kana si John Dimonio. Andre, tanaw lang na to. Kikandri kay Milhan Milhan Brother Daniel ingon niya, si John Digamon sir nag-alingasa na sa iyang kaso at ubangon. Muli delikado. Kapuliki ka na. Gaba mag-celebrate jud ko. Ba, basta mo gawas na ang warrant aning John Dimonio. Sige. Alright. Tiki kami sa itong diehard followers. Good PM mga brother. Pasag din lang na si Janjan Botbot nga mag-sigi og yaw-yaw kay mag-sigi po na ta og dawat sa kapa. Tanaw na to kung kinsay maalkansi. Tanaw na to. Tanaw na to kinsay maalkansi. Yes, Brother Daniel. Dini sa atong live streaming. Gikani kay Mylene Pariño Kimay. Good PM mga brother. Pa-shout out ako igsoon na si Rap-Rap. Nga natulog sa duyan nga nag-nganga ang ba-ba. Mabuhay ang kapa. God bless po. Oy. Oh. Ay, nag-nganga deng ba-ba. Natulog. Natulog pero ang dunggan.
Nagapaminaw. Oh, nya iya pang gitulang Brother Daniel. Oh. Pa shout out ko mga brother sa akong mama Lilia, Kimay nga magkuha siya og blessing karon bulana. Unta manghatag siya og bugas long live ka pa. Mayo, oh, mayo na nga pamaagi. Ka pa mo na atong ning doneta sumala sa mong gibasa ganina kay kita mahimo nga manghatagon pod. Alright, gikan sa 258, more power sa inyong programa. Pahinalangko kay pahinalangko kay Jan Jan, Chichi og Badul. Yes, Brother Daniel, dinhi sa atong live streaming gikan kay Jubilin Bitoon Raon inya. Mayong hapon sa inyo mga brother. Mayong hapon. Salamat sa inyong pagserbisyo sa paghatag sa information sa mga member sa Kapa viewing from Denmark. Grabe no. Happy viewing and watching from Denmark. Yes. All right, gikan sa 515, good PM sir. Asa jud taman ang Kapa? Tanong po sir, saan dapat pisina Kapa Pulomulok? Pulomulok Brother Roger dapat sa ano? Tuason man na sila. Sa subdivision. Anay bago. Ah, bago. Okay, ay ladong era diha. Magalang. Basta na nagpila. Oh. Asa yes. Kutob ang kanangwan. This is a non-stop ministry. Non-stop ministry. Non-stop nga bus na putay. Dapat oh, non-stop maning ato ministry. Yes, Brother Daniel, dinhi sa ato nga live streaming gikan ni kay Cherry na manama. Good afternoon, mga brothers. Good afternoon, Cho. Basta mo dira. Mayo. Mayo gihapon. Mayo, I'm watching from Riyadh. Thank you Lord og kay Pastor Dr. Joel Apolinario. Nalipay kaayo ko og dako kay tanan mga kandidato ni Pastor nakadaog. Congrats sa mga Kagas family og kay Dr. John Blanco nakadaog dahil si atong kapamilya atong kapatid si si John Blanco. Para sa mga detractors, sugod karon maghilom na mo kay wala jud mo magkuha. Magkuha ko di ko langan ang bagsak ninyo, kulungan ang bagsak ninyo. Basta kami, I love ka pa forever. God bless mga kapamilya. Salamat ni mo, Cherry, naman no, sa imong very touching message. Well, gikan sa 926. Good PM, sir. Nakahulog ko og 5,000. 3 months ko haon pilaman ako madawat na pahalipay. Ay apel da epot na kanang lock in period do. Yes. Lock in period 4 months. Sige. Nindot ang iyang term gigamit kay pahalipay man. Pahalipay o may nindot. Ayaw gyud paggamit na anang mga unsa na kanang investment ay wala man ta ana. Kanang naga dawat mog interest ayaw. Kay kita religious corporation. Yes, Brother Daniel. Dinhi sa ato nga live streaming gikani kay Lini Franco. Ingon niya, good day mga brad. Good day too. Happy watching here in Kuala Lumpur, Malaysia. Long live Kapa. Mag for good na kami mga OFW dahil sa Kapa. God bless Kapa and to our beloved Pastor Dr. Joel Apolinario and Madam Reina Apolinario. So salamat ni mo Lini Franco. Well, gikan sa 697, greet din ako a papa na happy birthday from Bungot. Bungot Dunya Solidad. Bungot Dunya Solidad. Happy taga Dunya Solidad. Okay. Yes, Brother Daniel, din sa akong cellphone number gikan ni kay 3401. Ingon niya din, good PM mga sir. Sermon ni kay Janjan Makailing. Sermon po siya. Sermon pa. Hoy, Janjan Makailing, ingon ni mo, dili makapadaog og politiko ang Kapa. Nidaog man lagi si Tamayo pagka gobernur sa South Cotabato. Nidaog pod si Mayor Salarda sa Alabel. Nidaog pod si Mayor Hanil Mati Lumayag sa Pulumulok. Janjan Makailing nagpasabot wala nagyoy motuo sa imong tikal og butbut dyan na Makailing. Dugang sagpa na pod ni sa imong naong ang kadaugan ni Tamayo Salarda og Hani Mati Lumayag. Pikat nimo dyan Makailing. Pikat nimo. Gikan sa 858. Sir, musta naman mo diha Gary Boy sa may Jinsan na
God always with you. Salamat Gary Boy. Salamat Gary, Gary Boy. Boy sa may Jinsan. Dini sa ato nga live streaming Daniel gikani kay Ronnie Handokya Wong. Maayong hapon mga taga-Pangyan. Oy, may mga taga-Pangyan. Oo. Mga Wong muraga familiar na ko ning ilang mga apelyido Brother Daniel. Yes mo. Well, gikan sa 599 good PM sir. Kung wala ang kapa dili masugpo ang extortionist. salamat Pastor Dr. Joel Apolinario na undang yun ang kabuang. Undang nag-undang kabuang sa extortion sa kanang sibihanan na Butbut Radio. Yes, Brother Daniel. Dinhi sa ato nga live streaming gikan kay Marciain. Maayo jud mga brad. Ang uban kwarta-kwarta ra jud. Tinuod man na. Na ako kaila nga dili kontento sa kapa nagpa-member pa sa PIKAS. Na. Na kwarta-kwarta ra jud. Pa-member pod sa kapa. Nya mapa-member pod anang alam ko diha nga nagagamit pod aning kapa nga kuan ko no. Kanang sister sister ministry di man ta sister ministry kay kanang ila cooperative. Ay gyud mo to anang ilahang pagpangilad diha. Sige sila ga pangilad nga kita sister company sa ilang kumpanya ayaw mo tuo ana kanang ilaha ila lang gigamit para mo daghan po ng ilang membro diha. Sa imo brother. All right, gikan sa 843 good PM musta ko sa mga guard sa Riverview sa mabuhay labi na kay Manoy Nilo dela DI sa bukid sa Baliton ako. Di si William Alonso. Kuya. William, o sige. William, mayung hapon ni mo diyan. Mayung hapon, William Alonso. Sa may, unsa itong lugar? Sa may Baliton. Baliton. Barangay Baliton. Glan, Sarangani Province. Yes, Brother Daniel, din sa atong live streaming, gikani kay Ronnie Gihapon, Handokya Wong. Bro Danger, ingon niya, pa-shout out ko o congrats kang kagawad Boy Rocky Daog. Sa pagkakagawad, happy watching gaw. Oy, nagtanaw dahil si Boy Rocky, Boy Rocky. Sa may Aglan, Sarangani Province, Brother Daniel. Brother Roger, gikan sa 697. Hello mga bro. Hello po. Padayon ang kapa, salamat sa inyo. Handuha from Amat o Bungot, dire sa Soledad. Si Amat o si Bungot. Bungot. Yes, Brother Daniel, din sa itong live streaming, gikani kay Nati Idoria de Los Santos. Happy watching, mga kapanisim. Kapanisim. Congrats, Gao Boy. Good ni Mylene Pareño Kimay. Good PM Danger, akong mama kung makakuha og blessing, dili siya dalok, kay manghatag siya sa mga silingan. Og sa mua, happy all tanan, mabuhay ang kapa. Muna inindot. Inindot sa usakat. Ikay magsigi ka guna-una, akong kwarta diha, 6 million na, akong kwarta, 10 million. Unya, kumusta man ang imong responsibilidad ngadto sa imong isang katao? Yes, Brother. Brother Roger, gigan sa 521, maayong udto mga gwapong brothers. Salamat. Liwat na ko, hihihi. Kumusta na mo? Salamat. Maayo oy. Ako di ay si Choco Cartaga, akong masulti kay Janjan Singkao. Kani nahilom na ni Ron. O kay Katulpos nga maghilom na lang sila. Anong hilom na giyon? Nahilom na giyon. Yes, Brother Daniel. Anong hilom na? Wata mo sila ikasulti kon? Ay, ikasulti. Laing mensahe ni Ronnie Handokya Wong. Sili Feeling de Los Santos, mangayo ko basi na paalintong diha nangrot na to gihatag ni Auntie Nati ay Los Santos murag maoning kagawad sa Glan. Yes, Brother Daniel. Well, gigan sa listening day, Brother Daniel, ni Barangay Captain diya sa Barangay San Isidro, atong, no? Paborito. Barangay Captain na Frederick Deprox Yumang. Yumang. At saka and yung, also to Barangay Kagawad kining Lakap. Lakap. Happy listening. Asa kayong kay councilor, city councilor Edmar, no? Yes. Yumang, the brother city of city councilor Edmar, Yumang. Yumang ang nagsilibrar karon diha sa may barangay San Isidro. Yes, brother. Right. Gikan, good PM sir. Naabay ka pa sa Minsayap. Kidapawan? Kidapawan. Kidapawan. Naa, Brother Daniel. Sa Minsayap? Murag naabito, no? Sa Andres, ana. Sige lang. Yes, Brother Daniel.
dinhi sa ato nga live streaming gikan kay Armando Botcon watching from El Salvador City, Misamis Oriental. Maayong hapon, Pastor. Maayong hapon po. Joel Apolinario og sa tanang Kapa members, mabuhay ang Kapa. Muapil mi sa orientation kung madayon diri sa Cagayan o mao ni nagtawag sa akong viewing ninyo diha no. Cagayan de Oro City sa Pizza 19. Maghulat jud mi anak Pastor, salamat sa bulawanong kahigayunan. Daygunta ang atong Ginoong Hesus. Salamat. Praise the Lord. Praise the Lord. Okay kan sa 858 sir, kwinta ko. Buhay ko noon, hirap na hirap ako. Walang matakbuhan. At ngayon di dahil sa Kapa blessing sa awa ng Dios ay kay Pastor Dr. Joel Apolinario. Brother Roger, we have 5 minutes more to go. You read the 2 messages. Okay, Brother Daniel. Dire gihapon ni Brother Daniel. Sige, 2 messages ha. Gikan ni kay Mylene na Parinyo Kimay. Pa-shout out po Danger sa Kimay septic tank nga naminaw sa inyuha God bless Kapa. Oy, happy listening sa Kimay septic tank. Ingon po niya pa-shout out kay Danger P. Ingon niya. Ingon po ni Xiongmi Park. Thank you kaayo Pastor Dr. Joel Apolinario. Proud kaayo Kapa member here in South Korea. South Korea. Happy brother. Viewing and watching from South Korea. Okay, Brother. Well, Daniel. Mga igala, wala na kami igong panahon sa pagpagbasa sa inyong mga text messages. Ang importante lang nga, anak mo kanunay diha. Kay Ania sabmi kanunay diri. Malipayon kamu diha. Malipayon sabmi diri. Kamu ang numero uno sa among mga dugan. Brother Roger. Yes, Brother Daniel. Wa naman kita igong oras sa pagbasa pa sa atong mga dagnagtap. Punog ng mga text messages. Sa ngalan na lang sa atong divinely guided founder and inventor, Pastor Dr. Joel E. Apolinario, o gingon manusab sa ato nga CEO of Kapa Community Ministry International Incorporated, kay Ma'am Rina Apolinario, o gingon man sempre sa ato nga young and dynamic station manager, dinhi sa 91.1 Pacman Radio, kay Madam Cathy Yung Kasayan Camara, ug ingon man sempre sa atong program director Nyor Islao, ang ato nga handsome nga hippie sa technical side engineer Tata Nunes, ug ingon man sempre sa atong young looking overall leader of Kapa Community Ministry International Incorporated kay Sir John Perolino, kini ang inyong bata-bata sa kahanginan, Brother Roger, abing kamingawan, kauban sempre ang akong handsome nga broadcasting in tandem, Brother Daniel Flash Villas. Thank you very much. Ako magaingon, kung kadato ang padulngan, apil ang komunidad. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Hangtod ugma puhon, alauna hangtod alas dos sa hapon, mayong hapon, og ang Diyos magapanalangin kanatong tanan. Labing gamhan ang Ama, yes, salamat Ginoo sa imong pagubang kanamo, nagahimo kami sa pagtapos sa tulumanong ang matuod nga kaluwasan. Pasaylo kami Ginoong Diyos sa mga sala nga nahimo, kini ang pagadawaton tungod lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus nga among Ginoo ug manluluwas. Amen. Kung dunay sinugdan sa atong panaguban mga kahigalaan, aduna say katapusan. Kami nang hinaot nga sulod lamang sa pipila ka mga gutlo, kamo na dasig ug nalingaw sa pagpaminaw kauban kanamo. Well, hangtod ug mapuhon. Sa ngalan sa among respected and divinely guided founder and inventor of Kapa Community Ministry International Incorporated, he is a brilliant man and known as one of the greatest inventors of all time, the inventor of all inventors, ang aming minamahal at iniidolo, Pastor
Dr. Joel Apolinario. At siyempre naman ang kanyang katuwang sasamahang ito. Sa hirap at ginhawa sila'y nagsama-sama. The overall Kapa Community Leader and Organizer in General Santos City and in the whole province of Zarangani. Ang taong maasahan ninyo, no other than Sir John V. Ferolino. And to our young and dynamic Station Manager, Madam Cathy Kikamara, Program Director, Sir Nyoris Lau. And to our energetic Chief Technical Director, Engineer Tata Nunes. My broadcasting in tandem, Brother Roger Hansaman Kamingawan. Kini si Brother Daniel Flas Velias ang inyong kaupan sa kanunay sa kasakit o kalipay magaingon. Dinhi sa kalibutan, wala kay kabalak-an kung ang Ginoo kanunay kauban mo. Dagan salamat kanyong tanan, mabuhay kayong lahat dyan. And lastly, I should say, to God be the glory.